Hello, hello, hello. Good evening sa tanan. Ilabi na sa atong mga subscribers. Salamat sa inyong pag-subscribe sa aking YouTube channel. Kung sauban nga wala pa nakasubscribe, palihog po sa pag-subscribe mga friends. I love you all. Welcome, welcome, welcome sa atong programang Bisaya Espesyal, lingaw-lingaw sa Cagayan. Upan si Tata Ere. I love you. Kabalug yun ko nga dili ta magdayon. Kay ang imong mama ug papa dili uyon. Busa ako mipalayo na lang, antuson o kalimtan ang tanan. Pila ka tuig ang akong giantos, mga kamingaw wala kay gibalus. Akong nasayran nga may lain ka na. Sa ako magpari na lang. Wala ko nagdahom nga manawa ka pa. Gusto kong maglagot pero lamantika. Ang kasuko ako lang gipugnahan, kay di ko gustong ikaw masakitan. Pila ka tuig ang akong giantos, mga kamingaw wala kay gibalus. Akong nasayran nga may lain ka na. Sa ako magpari na lang. Antuhos, mga kamingaw wala kay gibalus. Akong nasayran nga may lain ka na. Bisa ako magpari na lang. Bisa ako magpari na lang. Oh, sa ako magpari na lang. Salamat, salamat, salamat kaninyong tanan. Hangtod sa sunod na higayon, daghang salamat sa paglantaw o pagpaminaw sa atong mga videos. I love you!
Bye-bye!